moments later. Then, karon guys, is we are here na guys sa Arts Back sa akong bedroom. So, ugma is ka nang kung ano sa guys, nag-jud na ugma. And then, karon guys, gusto ko magpahuway but naay bisita. So, giima ko nila observer today. Pahuway daw karon guys, pero saan naman, sayang, Dutch na, and then may bisita daw. So, ako na naging observer kaya ako naman available there is. See you later guys. See you later. And nagdungag ko guys kay nagdungag ko kayo pa kung pinuto. Gutom na, dito ko biyahe. So, nagdungag ko, nagdapag ko din. Pwede lang kong sudaan dito sa merkado with soft drinks. Nadap kong bugas. Tapos na ako yung so, ginawat rin ako. Harang ikuha. So, okay ako. So, see you later. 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 Hi po. Alainag na amoy. Ayan guys. Dara guys sa pan. O, mo na trending sa YouTube. YouTube. Sa TikTok. Mag-TikTok ko res. Dara. Nakita na ko sa personal niya jud guys. Yes! Nagbapa kayo guys. Uy. Noo. Uy guys, kung gano'n mo visit niya, das Arnsbach siya sa Tapon, Purok 7. Promise, oo. Oo, pa kayo guys, in personal promise. Mura siya si Marian. Marian nga way utok. And then guys, na itong resto bar. Mano siya guys, may tabo every nagbuntag. And then, ang design nila guys. Inagagabi, nindot kayo nagagabi din guys. Kay mura siya kanang bitong kuhan, the loss of city. Char! Na nice kayo guys. Nice kayo ang resto bar na to. Karon, diri sa, kung gusto mo visit guys, diri sa Arnsbach, Baluarte, alam sa Purok City Tapon. Diba? Free ni siya video key guys. Lami pa jud ang echo. Yan na po jud tayo lami nga sound. And labi po ta nga lights. Diba? Marag dish ko gabi. And then, free siya video key. And then, kung mag-TV bar mo is na 200. Then the area is free. Then lami pa jud siya ang mic. Ayan. So, muna siya ang cashier area. Din na po siya TV diri guys. Sa una guys, wapa ni siya. Karong gibutangan na. Nice jud kaayo siya. And then, itong CR. So, hinlo pa ni sa ato ang now. Diba? Diba? Pwede pa siya picturean. Hindi mo to guys. Gold na jud siya guys. Oh. Makawat na jud ni siya guys. Promise. Ayaw jud kawatan ninyo. Adyo arsaha. Kay na. Makasuhan mo. Gara-gara mo og kawat. And then napot yung mga available diri nga beer na atay mga kuan. Na atay kilakan lang ni siya na atay. Yan. Flavored beer, San Miguel beer ug napot Red Horse. So man ni siya ang ato ang resto bar. And then naguman ato tas babaw guys ato sa rooftop. Let's go. May corn soup. Lami kay corn soup ni siya. And then karon guys is ato sa babaw. Puntan awan guys ha, kanindot kayo ang rooftop. Ano na name? Here in the rooftop. Oh, Arnsbach Reaction Center Bagatapon Purok City Ubay Bohol honor of Arnold Kutanda. Ayan. Teres babaw guys, sumani ang ato ang rooftop. Kana nga side murag sa kunom sila guys kana murag na siya sa pranomic nga area. And then to ang Alicia and then murag something pantalan ni guys kani pantalan ni siya dila maklaro. And then kari mga isla na ni sila ni guys hani og katupong pikas. Luoy jud kaayo guys katong time jud nga nagbagyong Odette kay kani mga isla mawa siguro ni sila mairis. Di na tay big parol diri oh. Merry Christmas, diba? The rooftop diri. And then mao ni ang dam. Napo sila dam diri. Diba? So man ni view sa rooftop guys. Kani siya. There is a Arnsbach Baluarte, so visit na niya. In nagka-Friday day guys, I invited you to all to come and relax sa Jud. There is a Arnsbach, natay live band, and kuman disco, yug-yug tanan gyud. Ano agad malipay-lipay tagas kay samtang buhi pata. Diyo ko ganahan pa mo magkuan, mag-rest kay kapoy na magmuuli. Natay mga rooms, okay, natay mga rooms diri nga available.
sa babaw ni, and then sa ubos na po sa ubos dito guys. Ang kanada ay guys, mabuti na ano ba ang tawag guys kay rooftop man. Ay kuan double rooftop. Oh. Kinapaboro sa na kayo siya guys, pero mahado ko mukat-kat guys, mas mutaban sa tas hangin sa mulupad matagak mamatay. Isa ra ba ato ang kuan guys kanang nay kinabuhi mag-camping ta kanunay. Dara ang KTV guys, Arnsbach KTV bar 200 ang oras. Nara siya. Natay 3 rooms available pa diha guys. Puhon ato na sang i-open tanan kana siya. And dara tong makauban ng mga tawhanan diri sa Arnsbach Balwarte. Hi, Modra. How are you? Hi. Nandukot ba imong rice, ma'am? Oo ba? Hi! Yes, hi. Ito na. Fried chicken. Kay malas man fried chicken sa pangalan na. Di malas pa chutan. Fried chicken niya. Kung mo tayo na available ng stock na line. So, kiniragin. Pwede siya mag-vlog. Sino na yung puli? Thank you, Rizzy. A few moments later. Guys! Di ba yung ganina nga ako mag-server guys, nandiyan Manila. Nabot ng mga kuwan, customers, yan sa Onion, but niuli sila guys, kaya I don't know, ano niuli sila. So, na-cancel. Na-cancel ka to ang server today. So, makarelax ito karoon gamay-gamay. And then, unya is marag, ituwa mi og volleyball, uling events. Kung dili mo uwan, kay, nagdag-um diri ang dapita. Di maklaro kay langit na. Sige na diri, marag po alas ginoo. Ito, so, mara sa to guys, ito yung dyan mainit na to. So, mara to guys, thank you so much. Thank you so much. Ang kita ang kalibutan diri, uy. Ang kita tong tog lights. Okay, nara. So, thank you so much guys sa kuan. Pag-watch, pag-support, especially sa mga ni-comment. Okay, kung ganahan mo ma-shoutout for the next vlog, i-comment din yung kuan channel kay para po ma-subscribe po na po, diba? Ano tinabangan ang good guys, kaya po guys. Tinabangan ito kay kita na ba nahihanlan o ganun kuan revenue bitaw. Para bitaw nahihanlan kang revenue guys, so yan. Orang gyapon ana. Diyan kita to makita ang technique guys, ya kanang kuan ba. So kaya din kuan guys, kaning ang vlog is for enjoying ING fast. Pag enjoy ra guys, na bitong kawas kalaay kanang samtang ga work ka din apo kay time for the vlog. Of course, happy ko guys nga I'm a vlogger nga Bisaya. And then mura po niya ang kuan guys, din grabe to sacrifice guys before ko na monetize, sacrifice sa kanang idaha subscribers, sacrifice ang daghanang sacrifice guys. Kung kanang sacrifice nimo imong atubangon og imuhang kanang work imong itudo-tudo jud di ka mo give up. Promise makabot jud na nimo guys, promise. Mo nang nag-auhag ko sa mga kanang nag-start pa small YouTubers o nang what we always pray guys, then always pray, then ayaw tabang sa Ginoo may mga bashers diha. Go kabaw mo guys ang bashers kinahanglan akong cousin. Yes, ang cousin mo nang gora ko guys, I don't know ganong ano guys, ganong work jud hard to hard because tagbilaran pa ko guys, sa tagbilaran mo jud ko guys nag-start ko ano vlogging. So murag na kuan guys, na-motivate ko nila ni Glister Capuno o ni Ate Fermi Buhula na kay Bisaya sila niya. Kanang bitang war family, pobre. Of course, pobre po ko magdato, di ba? Munang how nato nakahuna ko nga how about ang buhaton ka ang buhat nila, di ba? Kaya mag-iinom kaya po din ako, di ba? Namuto na go lang. Naghan mi guys nga nag-uban guys nga mag-start ang vlogging until the end, abot ang time ako rin nila ang puso. Thank you so much Lord. And then ay mga tabang nimo naman yung mga tao guys, mga tabang nimo ana dyan na mga tao maluoy nimo tabang nimo. So grabe din hanin tabang ng mga tao ina na natatag sa on guys, grabe din na ano siya sa grabe siya dinanid na itong shout out kay kabaw na sila guys, promise sila. And then
go lang for the flow, for the vlogging. Basta, po guys, sila po, kung isa itong gamay lang, mga like subscribers, dapat ang mga views, paano lang, dapat di ka magsalik sa vlogging, dapat na po kayo extra nga income, like mga trabaho, anak. Hindi na ka focus sa vlogging nga, pero dyan, nagko, nag-video rin mo sila. Pero dyan na, ako sa pamilya, anak. Go lang, padayan lang tators. Parang mga pamilya dito. So, maura to guys. Salamat ay na-share ko na ninyo. Basta ang picnic lang dyan guys sa kanang kuan. How, para masaksis ang inyong kuan. Kuan lang. Pray always with trust in Him. Promise. Trust Him dyan. With action po nyo guys. Ang Ginoo. May action ka with na ay guide sa Ginoo. So, ito guys. Thank you so much for watching and please don't subscribe. Click all the notifications and share and thumbs up and enjoy your life and thank you so much.